Pre, Oy, pre. Sumayato, nirili ka. pwede ba kumanghuam sa imuhag kwarta pre? Bisag 500 lang. Anhan na lang na ako bayran inig pakupra sa akong lubi. Oh, kay ugad. Wa man ay problema, pre. Sakto ra gyud nga diri ka ning dool sa ko, ah. Amigo ba yata? What our friends are for, noon sa baka. O da, pre, oh. Salamat kayo pre. Pasensya na pod. Matay gamit lagi na akong kwarta karon pre. Mo isa ko pre. Oh, sige, pre. Pre, tara na. Ano sa maday ka magpakupra sa imong lubi, pre? Magsugod pa lang kog pananom og lubi karon pre sa bukid. Ay, Taka to. Ngito na ko pagsuyot ni mo ha. Kabati. Huwag yung nato naman ang gali. Mura ra kita pion. Ay na lang. Nay! Unsa rin nayabo sa inyong kwarto kagabi eh? Wa may nayabo anak! Nga ano malagi to si tatay be? Nga nangita mo tong trapo! Kining ma'am. Di kasubo na ko pag-aayo ang kamatayon si mong anak. Ako mangunang bana, sir! Aw, imo din ang bana? Oo, sir! Gamay man lagi. Di ba di na mo gamay, sir? Nga naam na sa ilaing pamilya. Maunang amuan na dyan na siya gitunga. Mas natin sigarilyo puti dali mas. Naa, Pads. Kapalit na ko mas bisa kakaha. Pads, abi bitaw ni mo, Pads. Kana bitaw imong isigig-sigarilyo. O imo bitaw nang gitigom sa alit na kagsakyanan ba? Manigirilyo ka, Mads? Dili man. Kapalit yung sakyanan. Alam na. Bantayan na yung mong tindahan na ipimantay na yung customer. Kumpalit sigarilyo. Ayo dai. Wow, ulam. Gusto ba ni mo? Manyakis mo kayong dako. Ano manyakis? Wang ulam ba? Wang ulam. Ikaw na lang, Kuya. Di mo yung balong nagbaburot. Bayad. Naanas ang para utang, oh. Ayo. Wala! Wala. Ang palit ng tako. Aw, unsa na imo? Wala. Asa naman pud ka? manari, me. Sige, banari nga tay kwarta. Lisod din panahon. Manong masuko man ka nga, naan naman tayo daghang bugas diha. Nagipalitan naman po ka na akong sudan. Unya, ako linding. Saan man wa man ko pangbayad. Oh, saktor na akong kwarta pang pustas manok, oy. Aw, hay na po ng kolektor ani. Makabagdok na pod ka mo ko pangbayad. Ya! Ayo, papaytaw lansang. Pila ma'am? 1/4 lang. Ay, tinakos na ko daan ma'am mo 1/4. Oras, ni ma'am. Ay, dok-dok sa mga relasyong nangagabok. Kapili na lang po na epoxy ma'am mo eh. Saan mo na ako na ipoksiya? Abi, papilit. Sa mga gugmang nawalag ka le. Grabe mo kaya, oy. Tama yung untag, Dok. Magpa-check up lagi untag ko, Dok. Unsa man day imong gibate? Nga lagi kog maayo sa kong asawa, Dok. Pila na day mo katuig wala magkita. Mga 5 na gyud katuig, Dok. Aw, dugay-dugay naman di ay kabala ka kay bisitaan ikaw. Pyramid 1,000. Pyramid 1,000. Unsa man na siyang tambala, Dok? Tirahi imong med, tagaig 1,000, wala lagi na imong kamingaw.